Kaya ang itong hisgutan kagahapon nun na nag-post sa social media kato nagkuha og barangay certificate sa barangay Tugil sa ilaw sa pamuno ni barangay Kapitan Alag. Lilibet Alag. Lilibet Alag unya karon kay wa siya giganahay sa serbisyo kay giingnan siya mayo day ka og assistance sa usa ka party list nga dito man na kang kuan. Dito man na sa Nograles group kana. Unya Duterte man day ka. Duterte ra ba day kang dako ha? Sa mga wa na sayon sa munang issue mga higala kagahapon yatuan sa Team DXDC Arman Davao Radyo Mandong gi-live yun ni Radyo Mandong Dito si Kapitan? Dito pag yun Radyo Mandong kay ni dako na mga issue social media kay ang nigawas gidautan daw sila. Gidautan. Atong paminawon mga kasama sa pamahayag ni Kapitan Lilibet Alag. Dili gyud na siya tinuod kay kami dinhi wala minamolitika. Serbisyong tinud-anay ni ang amoa dinhi and tanan na mga problema sa mga tao, tanan na mga concern sa mga tao, bisan kinsa ka man, basin asa ka mga lugar, basta mosulod ka sa opisina sa atong barangay Toril proper, abri gyud mi sa amo ang pagpanerbisyo tanan sa ilaha. Mauto Radyo Mandong sa dihang akong gibasa mga reaksyon sa mga netizens kagahapon kay posted man ni. Kung ganito nga, uy kuyawa ni reaction, uy kay agang kadaghang reaksyon ang Dabawan News niingon gani sila di sure kap uy among kanal nagbara na pila na katuig wala gyud aksyon ni dali duulan lisod pangitaon kap basahan ni mga komento dinhi kap kay murag wala daw na tukma sa iyang giingon dili ano ni ako nagtuo ko nga kining gi-post bagya kasama sa usa ka netizen nahitabo gyud ni kay kini iya bagya kasama pagpadayag sa social media based pud ni sa iyang eksperyensya the way kanabitang she was treated bagya kasama diha sulod sa maong barangay hall. Karon, mao na iyang nasinatian nga gisultihan siya sa staff bagya kasama nga Duterte baya ka ha? Ayaw ing nag-Duterte ka ug moadto ka niya sa tingog party diha nang puntuha inosente si Kapitan para nako dili nako gipakasala si Kapitan diha. Yes. Pero Kapitan basin nasayop ka ba? Basin nasipyat ka uga ka na bitong instruction sa ibong mga tao nga kita diri sa barangay non-partisan ta. Likayan lang unta nato na. Kana bitong naimuduol dinhi mo padayag tag usay atong colors politika. Unya, Radyo Mandong dugan kay dili naman kinahanglan ta nga mo musulti pa ta. Kaklaruan na dagoy di Carlo. Una ilahang kaklaruan na. Radyo Mandong mao nang ilang komento ngano daw na ay daggoy diha ni Nogales bigan mo ingon ta sila nga welcome mo din hitanan bisan pag unsa mo nga asa mo nga partido unsa inyong gisuportahan pero nangutana sila dinhi nganong do na may nawong ni Nogales dihag Alag. Mao gani no. Mo gani mo na Kapitan ang akong tambag nimo Kapitan kung si Elmer Quintanar pa i-gripping ng imuhang bagas ako.